Usa ka container van nga puno sa mga hospital waste nasita sa dakbayan sa Mandawi. Gipamulta ang nagda sa maong truck. Si Nico Sereno sa report. Unang gisita sa taga-team kagahapon sa hapon kining trailer og 40-footer container van. Nagparking daplin sa daan sa reclamation area maong natiketan og klampingan unta. Giukban ang van kay may reklamo nga nanimaho na kini. Nasuta nga binaril sa mga hospital wastes ang sulod gikan sa usa ka dakong government hospital sa Sugbo. Gihipos kini sa usa ka treatment storage disposal facility ug dadon og ikarga na unta sa barko. Mga sirens, infectious waste dyan. Pero ingon siya nga, tanan nga infectious waste, dato nga kuan karga, niyagi ito autoclave. Ano autoclave sir? Kaming init? Autoclave ya, gisunog ang kuan, murag dunay initial processing. Apan bugtong kuwang nila nga papeles, ang environmental transport permit gikan sa Mandawi City Hall maong gipamulta ang kompanya sa environmental violation. Ato ang gitcheck ng mga documents, ang legality sa transport, tanan. So we found that in order man. Ang ilahang service provider is from Region 4. Pahinumdum sa Senro, labing delikado kining maong matang sa basura nga hospital waste o gikinahanglan nga masubay gyud ang proseso sa treatment ug disposal niini. Sayo karong tuiga sa Mandawi City gihapon nakapaukay dihang dunay na diskubrian nga mga hospital waste nga gilabay sa kasapaan. Gipadispose na kini aron kalikayan nga makakontaminate gumikan sa kadelikado niini. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.